Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Uluhan sa mga balita sa Sayre 47. Dulaan 400 ka sako nga NFA rice nga magduha na katuig sa bodega, wa mahalin. Giplanuhan nga ihatag na lang sa mga kabos. Kabanay sa mag-inahan nga namatay sud sa Lapu-Lapu City Hospital, nangayo og hustisya. Tambalanan, mihatag usag og pagpasabot. Fire inspector nga nadakpan tungod sa pagpangilkil sa aplikante sa BFP na hukmang sada. Duha ka mga lalaki nga nagpadagan og drug den sa Labangon na sikop, lakip sa nadakpan, tinun-an sa grade 11. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug katawhan kutos maabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan mayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug kini ang tulumanon sa nag-unang kasayuran nga angay natong masayran. Sa nga ni Attorney Danica Caballes, ako si Dennis Tabar ug kini ang Sayre 47. Ug karon sa kumpletong detalye sa atong mga balita, dulaan 400 ka sako nga NFA rice gikan sa probinsya sa Sugbo ang gitagana sa Mandawi alang sa Sugbo Merkado Barato Program. Wa kini mahalin didto sa syudad ug gustong ipasusi ang kalidad sa bugas ug ipahatag ngadto sa mga kabus nga residente. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Kapin usa ka tuig na nga nagpondo ang moabot sa 397 ka sako sa NFA rice sa warehouse sa Mandawi City Social Welfare and Services sa Barangay Tawason. Ang bugas gitagana sa kagamahanan sa probinsya sa Sugbo ngadto sa Mandawi alang sa Sugbo Merkado Barato Program apan nagpabiling wala mahalin. Ang SMB program sa Kapitolyo gilusad Nobyembre tuig 2023 nagbaligya sa NFA rice ngadto lang sa 20 pesos nga presyo matag kilo alang sa kabus nga mga residente. Ang probinsya ni Tagana og kapin libo ka sako sa Mandawi apan 700 lang ang nahalin o kapin 300 ang nahabilin. Nahunong ang pagbaligya sa bugas human temporaryong gisuspenso ang pagpatuman sa programa sa wala pa ang eleksyon ni adtong Mayo karong tuiga. Ang pangu sa CSWS nga si Dr. Michael Pialogo nagkanayon nga nagkadaiyang rason ang natino nganong wala mahalin ang bugas. Usa na niini nga limitado ra ang mamahimong makapalit ang katulang adunay SMB card. Ikaduha nga pipila ka benepisaryo nagpuyo pa sa bukirang mga barangay ug tagduha ka kilo lang ang mamahimong mapalit. Nga ang pag-ani nila diri sa syudad to buy kanang 2 kilos of rice, 2 kilos of rice. Kuan sa ilaha kanang burden sila kay mopliti pa sila nya ani diri nya 2 ka kilo nga bugas. Nya ikatulo is ang quality sa bugas. So nitabo wala mahalin ang bugas. Gusto karon ni Mayor Tadeo Junki Uwano nga ipasusi ang kalidad sa bugas sa City Health Office o Agriculture Office. Pa natin sa mga indigent or dili na. So dili na ibaligya. Dili na ibaligya sir o dili na. Panghatag lang. Matag lang. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Mga kalihukan alang sa ika-456 nga founding anniversary sa probinsya sa Sugbo ni Boylo na. Usa sa mga atangan sa publiko mao ang State of the Province Address ni Governor Pamela Baricuatro karong Agosto 29. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Sa unang Lunes ning buwan sa Agosto,
Gibuksan na ni Gobernador Pamela Baricuatro ang mga kalihukan lukop buwan alang sa ika-456 nga founding anniversary sa Cebu Province. Gitambungan sa mga sakop sa Hunta Provincial, mga mayor, mga vice-mayor ug ubang local officials ang flag raising sa iyo sa buntag sa Capitol Grounds. Nananom usab sila og mga seedlings sa nangka kilid sa parking area isip timaan sa agenda ni Baricuatro nga mao ang pagbatunog igong supply sa pagkaon ngadto sa kabalayan. Gisundan usab kini sa pagbukas sa tabo sa Kapitolyo diin personal nga gisubay ang mga booth gikan sa 50 ka LGUs. Tipik lang kini sa mga kalihukang giandam sa Kapitolyo alang sa month-long founding anniversary celebration. Usa sa mga angeng at ngan mao ang State of the Province address ni Baricuatro karong Agosto 29 adlaw nga Biyernes. Gikatakdang ipaambit ni Baricuatro ang mga lakang nga himuon gikan sa unang usa ka gatos ka adlaw sa pwesto hangtod na sa una niyang termino. Sining gipangutana kung unsa man ang mamahimong teaser sa iyahang report, kini na lang ang gipaambit ni Baricuatro. A lot of revelations. So watch out for that. Yes, part of our agenda, daghang tang revelation because of course, it's about transparency, right? It's not about hitting at people or former officials, but it's about transparency. So I owe it to the public to reveal what has to be revealed. Samtang kalipay sa gobernador ang presensya sa mga mayor gikan sa managlaing lungsod aron pagsaksi sa opening salvo sa founding anniversary. Kini nagpamatuod sa gihulagway niyang panagiusa bisan pa man og managlahi ang ilang isig ka partido. Lagi nakita gyud nako no ang what happens kung magkahiusa ang tanan. So this is one venue karon where I seeing the potential of the province of Cebu nga kung magkahiusa di ay daghan kaayo tag ma-accomplish. Samtang adunay may tabong fiesta sa Kapitolyo sa adlaw na mismo sa kasumaran sa anibersaryo karong Agosto 6. Pagkaugma Agosto 7 hangtod 8, sugda na ang Caravan of Services ni Baricuatro sa Camotes Islands diin. Dadon ang mga serbisyo sa Kapitolyo, ilabi na ang medical services. Gian Navarro, CCTN News. Solusyon sa kakuwang sa supply sa pagkaon gikan sa agricultural sector gituki sa Food Summit nga gipahigayon sa Kapitolyo. Mag-agad ra noon ang pribadong sektor sa mga lakang gikan sa gobyerno aron dali ra nga moresulta kun dili moresulta sa overpricing sa mga produkto gikan sa kaumahan. Mubalik si Gia Navarro alang sa kasayuran. Nag-abot ang dili mumeno sa 300 ka mga delegado sa Capitol Social Hall aron pagtuki sa issue sa food insecurity sa kalungsuran. Atol kini sa duha ka adlaw nilang AgriConnect Food Summit nga gipahigayon sa Kapitolyo. Tuyong gipatapok sa Cebu Chamber of Commerce and Industry, Department of Agriculture ug LGU partners ang mga anaa sa agri-sector ug private sector aron pagtuki sa mga kakulian sa food security. Gituki na ng panahona ang mga kasulbaran aron dili na magkuwang ang paggatud sa supply sa pagkaon gikan sa tagsa-tagsa ka mga tamnanan hangtod na sa kabalayan. Apil nini ang intervention gikan sa pribadong sektor, government agencies ug ubang mga nagpakabana alang sa igong supply sa pagkaon ngadto sa kan-anan. Matod sa overall chairman sa mong kalihukan nga si Benedict K nga kinanang matabangan ang tanang mga lokal nilang mag-uuma. Gawas nga mahalin ang ilang mga inani, mas mababungahon pa ang ilahang panginabuhian. Connecting the dots of between the farmers and the consumers and the private sector who are doing the food processing, food processors, and who are engaged into mga hotel and restaurant. So direct selling, na direct business to business na. Sa mga magpapatigayon, nakita ni Cebu Chamber of Commerce and Industry President J.U. Valios nga may nungdanon ang pag-abag sa pribadong sektor alang sa food security. Gawas sa pagpananom, dagon usab ang mga angayang ikonsiderar sa agriculture sector sama na lang sa pagbag-o sa klima kung climate change ug mga teknolohiyang gipaila. Daghan ang atong production mo exceed sa atong demand in terms of food production, no? Maubos ang cost. That means nga dako ang disposable income sa mga tao, daghang magasto sa uban nga mga butang, no? Sama sa education, shelter.
Dakong isgutan ng issue bahin sa gingong pagpanghinubra sa mga suppliers ngadto sa mga lokal nga mag-uuma, gitugyan ni noon sa Chamber of Commerce among issue ngadto sa gobyerno. Pinaagi kini sa pagpatuman og mga mahinungdanong pulisiya aron dili na maalkansi og samot ang mga mananumay. Para ang gobyerno makahatag sad og ilang palisiya and mga resolutions so that we can have a better kaning sa mga connection o network between the private sectors and the farmers. Nagpadayon namong kalihukan hangtod karong adlong Martes diin gilauman ang managlayong partnerships nga makabot tali sa private sector ug mga local farmers. Gian Navarro, CCTN News. Tapuson karong Agosto 10 ang padayong voters registration alang sa umabot nga barangay ug sangguniang kabataan elections. Giklaro nga wala na extension sa voters registration bisan pa man o gadili pa maklaro nga mahinayon ang maong eleksyon karong Disyembre 1. Gisubli sa Commission on Elections nga magpabilin ang 10-day voters registration period tungod kay dunay posibilidad gihapon nga madayon ang eleksyon. Gitug-an hinuon ni COMELEC Chairman George Garcia nga base sa iyang hibaw-an gikan sa Malacañang nga balaod ang pagbag-o sa termino sa barangay o pag-uswag sa eleksyon sa Nobyembre sa sunod nga tuig. Mapirmahan karong Agosto 12. Sa kasamtangang anaa pa sa kapin 29,000 ang nagparehistro sa barangay ug iske election sa Central Visayas sudlang sa 3 ka adlaw. Gihatagan na og pagtagad ni nga sayo pa lang sa Cebu City Government ang hugot nga seguridad ug pagdagsa unya sa mga tao alang sa Sinulog Festival karong Enero sa sunod nga tuig. Giduso na ni Kunsel Dave Tumulak ang mga resolusyon sa konseho bahin sa mga laka nga himuon aron masiguro ang kaluwasan sa tanan nga mga mamista. Matod sa chairman sa Committee on Disaster Risk Reduction nga si Tumulak, kinahanglang malambigit ang LGU, barangay o public sector aron magpabilin ang kamalampuson sa mao nga selebrasyon. Dugang pa sa konsehal nga mahinungdanon ang crowd control aron magpabiling hapsay ang fiesta sa balaang bata. Mao nga gikinahanglang buhatag og security plan o proposal ang mga organizers ngadto sa Cebu City DRRMO, Transportation Office ug PNP aron kini tun-an. Mosunod, fire inspector nga nadakpan tungod sa pagpangilkil sa aplikante sa BFP na hukmang sad-an kana og daghan pa mga balita sa pagbalik sa Sayre 47. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Siguradong pagkain sa buong bansa. Masaganang ani, mataas na kita. Maunlad na buhay ng mga magsasaka at mga mangingisda. Siguradong pagkain sa buong bansa.
I am the God that healeth thee. I am the Lord, your healer. I sent my word and healed your disease. I am the Lord, your healer. I am the God that healeth thee. I am the Lord, your healer. I sent my word and healed your disease. I am the Lord, your healer. I am the God. Balik sa ato mga balita, nangayo og gustisya ang pamilya sa mag-inahan nga nakabsan og kinabuhi dito sa dakbayan sa Lapu-Lapu kun sa Lapu-Lapu City Hospital atol sa pagpanganak. Apan ang kadagkuan sa tambalanan ni pasabot nga igo lang gigamit ang ilang pasilidad sa usa ka private doctor nga nag-atiman sa pasyente. Ang kasayuran ihatod ni Cristel Joy Felerca. Hustisya ang gipangayo sa pamilya sa 31 anyos nga si Elsie Patambag nga pasyente sa Lapu-Lapu City Hospital kinsa nakabsan og kinabuhi ato sa iyang pagpanganak niadtong Hulyo 31. Kinitungod kay hangtod karon di pa madawat sa bana sa biktima nga si Mario Patambag ang gidangatan siyang asawa sulod sa maong ospital. Dugay kay migating man kinsikan pa kong asawa diri sa paa. Unsa gi-inject sir? Kana lagi istorya mo kibaw. Wala sila mo Amos lang gisugahan. Isa ilang hindi ka to sa asawa. Kaya nganong nagbuwa ang baba. Di naman siya mabarog yung mga tiil. Kaganihang buntag ni atubang sa mga sakop sa media si Dr. Leonard Kevin Omnes, ang hospital administrator ug si Dr. Francis Quirante nga mo'y chief of clinic sa medical department aron mohatag og katin-awan sa nahitabo. Matud nila nga sa wa pa na-admit ang pasyente silang hospital, una kining na-admit sa Karahay Maternity nga usa ka private clinic. Na-refer kini sa ilang emergency room pasado alas 11 sa buntag niadtong Huwebes tungod sa phase presentation nga usa ka high-risk obstetric condition nga kinahanglan og immediate surgical intervention.
Apan ilang gitataw nga ang nag-atiman sa pasyente mao ang iyang ubigay ni ug igo lang kini gamit sa ilang pasilidad sa ospital. Ang mga hospital staff igo lang usab sa pag-facilitate sa admission sa pasyente. Gikan sa emergency room gikinahanglan nga ibalhin si Patambag ngadto sa operating room. Apan subay sa pagsunod sa standard pre-operative protocol, adunay gibuhat nga skin test sa kamot sa pasyente aron sa pagsusi kung aduna kini allergic reaction sa antibiotic. Gitata usab sa hospital administrator nga wa sila gi-inject o bisan unsang tambal nga gipainom sa pasyente sukwahi sa pamahayag sa pamilya sa biktima. Kanang maternity clinic nga lying in is private, kanya si doc sa is private po siya practicing. Affiliated lang siya diri if na siya mga patients nga ipadala diri. Private patient, dili siya government employed. Ang staff nga nurse, katong time nga nag-inject siya, naay usa ka patient nga tapad nga makakita gid siya kung asa ang gi-inject. Siya man ang gi-injectan sa paa. Ang katong wa joy laing gi-inject katurag yung sa bukton which is gi-skin test, gi-circular. Dugang pa niya nga wa na madala sa operating room si Patambag tungod kay giatake na kini, mong bisan og anapa kini sa delivery room gi-emergency cesarean ang pasyente aron nga masalbar ang bata. Malampusong nahimugso ang anak sa pasyente, apan weak na ang heartbeat ni ini maong wa na kini makasurvive. Ang inahan namatay tungod sa amniotic fluid embolism. Gipasalig sa management sa hospital ngadto sa publiko nga ilang gisunod ang standard medical protocols ug emergency procedures atol sa mong higayuna ug kasamtangan nagpahigayon na sila og investigasyon. Samtang gipasalig ni Mayor Cindy Chan nga mahatagan og hustisya ang pamilya sa biktima. Kagahapong adlaw gibisita sa mayor uban ni Congressman Junior Dahong Chan ang haya sa mag-inahan. Samtang matud ni Mark Anthony Bautista, ang pangu sa Lapu-Lapu City Public Information Office, nga mopadangat og tabang ang lokal nga kagamhanan ngadto sa pamilya sa biktima. Ang pasalig dito sa tagtungod na muhatag sila ng financial assistance and then ilang iabagahon ang kaning pagpalubong o ingon man ang katong lungon nga gigamit. So ang city na ni-provide ato. Crystal Joy Felerca, CCTN News. Fire inspector nga nadakpan tungod sa pagpangilkil sa aplikante sa Bureau of Fire Protection na hukmang sad-an sa kasong grave misconduct o direct bribery. Pinasubay kini sa nahimong desisyon gikan sa ombudsman nga pitsahan niadtong kung gipitsahan niadtong Agosto 1. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Gibutyag sa National Bureau of Investigation 7 nga sad-an ang nadakpan nila nga fire inspector tungod sa pagpangilkil ngadto sa aplikante sa Bureau of Fire Protection sa miaging tuig. Pinasubay sa gipagawas nga ruling gikan sa ombudsman niadtong Agosto 1. Nahukmang guilty si Fire Inspector Roy Sangiza Castro sa kasong extortion o grave misconduct. May numdumang nadakpan si Castro niadtong June 27, 2024. So sa kakananan sa syudad sa Sugbo, human midawat og marked money nga 200,000 pesos. Tuyong miduso og reklamo si Rochelle Kimbo, kinsang ni biktima sa pagpangilkil sa mga opisyal aron lang siya makatrabaho isip Fire Officer 1 sa BFP. Matud sa reklamo ni Kimbo nga aron makasulod, kinahanglang mohatag og 400,000 pesos nga bayranan tanan-tanan ngadto sa fire inspector. Tungod sa kalig-on sa ebidensya nga mo'y gisusi sa NBI 7, gikasuhan ng fire inspector og kasong direct bribery ug grave misconduct. Gawas nga nahukmang sad-an, tangtang na sa pwesto si Castro ug dili na siya makabalik sa bisan unsang posisyon sa gobyerno. Dili usab siya makakuha og retirement benefits isip kawani sa gobyerno ug kanselado ang civil service eligibility. Mamoy pahimangno ang NBI 7 sa ubang mga empleyado sa gobyerno nga dili magpatuyang sa ilahang nga posisyon aron usab dili sila madakpan. Gian Navarro, CCTN News. Laing 24 ka mga individual ang gipasakaan og kaso sa Regional Anti-Cybercrime Unit kon RACO 7 human malambigit sa scam hub diha sa barangay Kasambagan nga gipublikar sa usa ka American hacker. Unang gipasakaan og kaso sa kapulisan ang operator sa maong scam hub niadtong Hulyo 1. Ang kasong gipasaka mao ang investment fraud ubos sa Republic Act 11765 o Financial Product and Services Consumer Protection Act. Nahinumduman nga nakuhaan og footage sa CCTV ang ilang buhatan. Jeep di pasaheroan nga adunay 11 ka mga pasahero na limbuad human nga mabanggai og auto kagabi
sa tiilan sa Marcelo Fernan Bridge diha sa Barangay Pusok, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Sa investigasyon sa kapulisan, kalit nga nisud ang auto sa lane nga gisubay sa jeep tungod kay naglikay sa motor nga nag-una kaniya. Ang kasayuran ihatod ni Cristel Joy Filerca. Nadangat sa tambalanan ang driver sa usa ka pampasahero ang jeep ug ang 11 niya ka mga pasahero human malimbuwad ang ilang gisakyang jeep tungod kinabanggaan sila og auto pasado alas 7 kagabi sa may tiilan sa Marcelo Fernan Bridge sa Barangay Pusok, Lapu-Lapu City. Ang maong PUJ gimaneho sa usa ka 30 anyos nga lalaki nga kasamtangang nagpuyo sa Barangay Mactan, samtang ang auto gimaneho sa usa ka 29 anyos nga seaman nga residente sa Barangay Marigondon. Sa investigasyon sa kapulisan, ang duha ka mga sakyanan parehong padung sa Barangay Mactan ang direksyon. Ang PUJ anaa sa outer lane samtang anaa sa inner lane ang nakabangga nga auto. Matod ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, ang spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, nga kalit na lang nga nibalhin sa outer lane ang maong auto tungod kay naglikay kini sa motor nga naguna kaniya. Nikalit og swerve ning sakyanan kay sa allege kuno niya iyang gilikayan tong motor nga nasa iyang unahan. Ni swerve siya sa lane sa multicab manang base sa CCTV nakita nato nga naigo gyud niya ang multicab then tungod sa nawagtangan og kontrol ning multicab mo ning nilimbuwad gyud siya. Ang maong PUJ gikatahong naigo sa gutter sa karsada nga moy hinungdan sa pagkalimbuwad niini. Ang tanan mga pasahero lakip na ang driver nakaangkon og mga samad sa nagkadayang parte sa ilang mga lawas. Lakip sa 11 ka mga sakay sa maong jeep ang 4 ka mga bata nga nagpangidaron og 2, 3, 7 ug 9 anyos ug usa ka 60 anyos nga babae nga gisuspetsahan nga adunay fracture sa iyang abaga apan kasamtangang gihuwat pa ang resulta sa iyang X-ray. Hinoon sigon pa sa spokesperson nga nakagawas na sa tambalanan ang tanan mga pasahero lakip na ang driver. Sa kasamtangan, gitanggong sa custodial facility sa LCPO ang driver sa mong auto, samtang naghuwat pa ang kapulisan sa 11 ka mga pasahero og PUJ driver kung mopasaka sila og kaso. Mag-atubang og kasong reckless imprudence resulting to multiple physical injuries and damage to property ang 29 anyos nga driver sa auto ug galing dili sila magkasinabot sa mga pasahero ug sa driver sa PUJ. Cristel Joy Filerca, CCTN News. Gisaway ni Senador Pia Cayetano ang gipatuman nga full online learning sa tanan ng mga tinun-an sa Cebu Normal University. Matod ni Cayetano nga resulta kini sa kapakya sa mga liderato alang sa kaayuhan sa matag estudyante. Dugang niya nga ang mao nga pamaagi maapektuhan ang pagkat-on sa matag leksyon ngadto sa mga tinun-an. Mao na nawagan si Cayetano ngadto sa Commission on Higher Education alang sa pag-imbestigar sa mao nga isyu. Naukman sa kadagkuan sa CNU nga ipatuman ang full online learning aron masugda na ang Smart Campus Project nga mokatidad og 2 bilyones ka pesos. Apan himuon na lang kini nga 25% ang online classes karong September 1 tungod sa pagsaway nga naangkon gikan sa mga estudyante. Rescue Center alang sa Mandawi City Social Welfare and Services gitrabaho alang sa mga ma-rescue nga mga individual. Ang CSWS kaniadto lang maggamit og tent nga temporaryo nga kapuy-an sa mga ma-rescue. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Kining tent gawa sa buhatan sa Mandawi City Social Welfare and Services ang gigamit nga rescue center. Dinhi ibutang og matug ang mga individual nga ilang ma-rescue. Hinuon gimando na ang pag-convert sa usa ka lawak sa CSWS aron himuong rescue center. Gitinguha nga mahuman kini sud sa usa ka buwan. Kanhi kini storage area sa disaster kit sa CSWS. Apan gipa-convert ni Mayor Tadeo Junki Uwano, human masayran nga walay rescue facility ang CSWS. Nasayran sa mayor atol sa pag-inspeksyon duha ka semana na ang nakalabay nga tent lang ang gamit nga holding center sa ma-rescue nga libod suroy nga individual. Kani lang usa no kay mo may pinaka-immediate nga available nga space. Hopefully in the future maka-build pa siguro better pa nga facility, but for the meantime at least nanay magamit mo nang na surprise na si Mayor ba nganong such a simple facility wala ang Mandawi City. Magbutang og mga higdaanan og managlahi nga kwarto alang sa babay ug lalaki. Moabot sa usa nga
ngadto sa 5 ka mga libod suroy ang mga rescue matag adlaw sa CSWS. Sila magpabilin og pila ka adlaw sa holding center samtang gipangita pa ang ilang pamilya. Aron adunay dugang espasyo, gihangyo sa CSWS nga padakan ang ilang conference room. Doon may plano nga ang kining conference room sa CSWS i-extend while ang sa ubos himon og mini bodega to fit in sa mga stock in times of kanang disaster. Ang building sa CSWS nahimutang sa Barangay Sentro. Nag-opisina usab sa ilang building ang Office of the Senior Citizens Affairs o Persons with Disability Affairs Office. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Mosunod, duha ka mga lalaki nga nagpadagan og drug den sa Labangon na sikop, lakip sa nadakpan, tinunan sa grade 11. Kana og daghan pa mga balita sa pagbalik sa Sayre 47. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Press Briefing. Midweek Reset. Real talk. From headlines to hot takes. This is Press Briefing, the show that has it all. Midweek, we cut through the noise and bring you the stories that actually matter. News, views, insider scoops, straight from the source. Right from the horse's mouth. Politics, public issues, community concerns, and controversy. We break it down. No filter, no filler. Press Briefing. Sharp, fearless, always relevant. Brought to you by the Cebu Press Club. Beyond the headlines, we are Cebu's voice. We are the voice of truth and reason in every town, in every season. With pens of light, we draw the line for justice, peace, and story spine. Cebu Press Club, our banner flies beyond the noise, beneath the skies. Integrity, our steadfast. This is all love. This is our community. See every voice. We are all a family. Praising the Lord. Jesus Christ will reign. And we are one. Loving when it comes to me. Our heart is one we're sharing. Happiness and understanding. Unity and peace in the name of the Lord. Pray for
song. Your music. Your listening pleasure. Sing it, Cebu! And if I don't need you, This, my darling, I've been told. Jody was the girl who lived next door. saving all my kisses just for you. Yes! You got me jumping like a crazy clown, and I go feature Roger put it down. Since I kiss you on the lips of mine, the things that bothers me is looking like you're fine. Hey, hey, set me free. Stupid Cupid, stop picking on me. Congratulations! Nunito Tatay Dodong A. Lamchua, awarded as Cable TV Maverick, Father of Cable TV in the Philippines, given by Philippine Cable and Telecommunications Association Incorporated, PCTA, from Phil Products Group of Companies. Balik sa ato mga balita, duha ka mga lalaki nga nagpadagan og drug den sa labangon nasikop sa Philippine Drug Enforcement Agency kon PDEA-7. Lakip sa nasikop ang grade 11 nga tinun-an nga naatlan nga nagsuyop og shabu sud sa suyupanan. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Drug den nga nabutang sa sitio Santo Niño, Barangay Labangon sa Sudi sa Sugbo ang girunda sa Philippine Drug Enforcement Agency 7 Regional Special Enforcement Team Mandawi City Office inabagan sa Labangon Police Station alas 4:15 netong Sabado sa hapon. Ang mga operasyon na resulta kini sa pagkasikop sa drug den maintainer nga mausab ang target sa PDEA-7 ug ang iyang bata-bata. Lakip na ang laing duha ka tawo nga naatlan nga nagsuyop og shabu sa sulod sa Panimay usa niini 19 anyos nga grade 11 student. Ang nadakpan giilan ni PDEA-7 Regional Director Joel Plaza nga si alias GR, 42 anyos nga nagpuyo usab sa mga lugar. Uban siyang bata-bata nga si alias Dudong, 43 anyos. Nabtan sa mga ahente sa PDEA ang duha nga naghingos og shabu nga silang alias Wendell, 19 anyos, grade 11 student ug alias Ariel, usa ka pedicab driver nga nagpuyo sa Wang Dapita. Nasakmit sa PDEA-7 ug kapulisan ang 20 ka pinuto sa kito ang shabu nga motimbang sa 15 gramos nga dunay estimated average market value nga 102,000 pesos o mga drug paraphernalia nga dunay residue sa shabu. Ang mga nakuhang ebidensya giduso na sa PDEA Regional Office Laboratory alang sa imoon nga chemical analysis. Mato ni Lia Alcantara, ang information officer sa PDEA-7, nga tulo ka semana nila nga gipaubos sa monitoring o case build-up ang mao nga drug den human magkuha ang impormasyon gikan sa kasaligang tinubdan. Gigong makabaligya si GR og 15 gramos matag semana sa iyang mga suking customer. Nadakpan na netong 2010 sa GR sa kaso gyapon sa illegal nga drugas apan nakagawas tungod sa plea bargain. May pasabot ang PDEA-7 nga ang kaso sa mga basakpan nga nagpadagan og drug den magatubang kinig silot nga tibok kinabuhi nga pagkabilanggo og multa nga tunga sa milyon ka pesos nga tuna sa 10 milyones pesos samtang ang madagpan sa sulod sa drug den mapreso kini sulod sa 12 ka tuig ug usa ka adlaw ngadto na sa 20 ka tuig ug multa nga 100,000 pesos ngadto sa tunga sa milyon ka pesos. Arnold Bustamante, CCT News. May tanyag og 300,000 pesos nga ganti si Dumanhog Mayor Gungun Hika ngadto sa bisan kinsang makatudlo sa tulo ka mga gipangitang tigpayuhot o ginadiling drugas aron madakpan. Ginganlan ni Hika ang main suspect nga si Canorio Antiga
nga taga Sibunga ug mga kauban nga silang Flor de Lis Padayaw Salazar ug Maria Cecilia Lopez Salazar nga taga Dumanhog ra usab. Matod sa mayor nga wanted ang maong mga grupo sa kasong murder, arson ug robbery nga gituoang nalambigit sa pagpatay sa barangay secretary sa barangay Tubod Duguan sa miaging buwan. Mao nga mihangyo si Hika sa maong mga tao nga mutahan na sa ilang kapulisan ngadto sa kapulisan hangtod sa Agosto 9. Muhatag si Hika sa mao nga reward money ngadto sa makahatag og saktong kasayuran labot sa nahimutangan sa tulo ka mga suspek. Nag-viral nga video sa giingong pagpanglabni sud sa modern jeep sa dakbayan sa Mandawi, way kamatuoran o gitawag nga fake news sa kapulisan. Migawas sa investigasyon nga niadto pa dieng Mayo kini nahitabo didto sa lungsod sa Liloan ug way lang kini kun wa lang kini kung nag-away lang kini sa duha ka mga pasahero og dili pagpanglabni. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Walay kabaturan ang mikatap sa video sa social media. Sa milabing simana, may kalabutan sa duha ka lalaki nga pasahero sa usa ka modern jeep dito sa Liloan nga daling nang gawas din ang caption sa nag-upload nini. Nagbutyag nga ang duha ka wa miling lalaki nanglabni og cellphone. Human mikatap ang mong video ug miani kining daghang shares ug komento diha sa social media. Ang Mandawi City Police Office mihimo dayon silang investigasyon. Nakigalayon ang kapulisan sa sulod sa Mandawi sa management sa modern jeep nga nakita sa video uban sa Liloan Municipal Police Station. Dinhi sa Iran nga natabo ang maong insidente sa National Highway sa Barangay Yati, lungsod sa Liloan, probinsya sa Sugbo niadtong Mayo 8, 2025. Base sa pamahayag sa driver o konduktor niini nga walay nahitabong snatching kundi usa kini ka panaglalis tali sa mga pasahero nga may resulta sa komosyon. Ang duha ka lalaki nga makita nga nanganaog sa bus wala pa hinuon mailhi apan gituan nga naara kini nagpuyo sa dapit din sila mikanaog. Si Police Colonel Christopher Bermudez, ang hepe sa Cebu Police Provincial Office, mibutyag nga sigon sa aga mga personel sa Liloan nga sa maong nga pitsa giubsan ang ginaganon sa police visibility subay sa pagpakatap kanila sa mga tunghaan subay sa nakaduol na national and local midterm election nitong Mayo 12. Gikondinar ni Bermudez ang pagkatap sa sayop nga impormasyon diha sa social media nga nakapaalarma sa publiko ilabi na sa mga manakayat sa publikong jeep. Giawhag gihapon sa kapulisan ang publiko nga magpabilin nga magbilantayon, responsable ug mosunod sa lagda ilabi na diha sa social media. Subay nini gipahibaw ang publiko nga ang pagpost diha sa social media nga walay kabatuoran mamahimo nga magatubang kining kaso ubos sa Cybercrime Prevention Act. Kung mamatud-an nga sad-an ang nagpost sa Facebook, mabilanggo kini sanglit ang sayop nga pagpakatap sa impormasyon usa ka krimen. Arnold Bustamante, CCTV. Mao kadto naglangkob sa atong mga balita sa Sayre 47 sa nga ni Attorney Danica Caballes. Ako si Dennis Tabar. Hangtod ugma dinhi gihapon sa inyong paboritong tulumanon, Sayre 47.